Kung ako'y isubay sa inyo, sa among kaagi kaniadto, sa unang teenager pa ko, pagkanindot gayud kaayo. Malingaw na gyud ni sa una, magkatapok magkanta-kanta, labi na ug dunay gitara, samtang nagtagay ni og tuba. Swerte ka pare ko, sa atong experience kaniadto, malipay na ang mga tao, sa butang nga simple kaayo. Sa una nga wala pa'y cellphone, malingaw gyud kami gihapon, labi na gayud ug buwanon, magdakpanay ditos baybayon. Swerte ka pare ko, sa atong experience kaniadto, malipay na ang mga tao, sa butang nga simple kaayo. Sa amo nga tapok sa una, sa tagay ako'y gitarista, samtang ako nagkanta-kanta, sayaw sad ang mga barkada. Samtang ako nagkanta-kanta, sayaw sad ang mga barkada. Di pa'y